Ah, kurog kita. Kurog eh. Daan mo pa. Balik, kita na. Manok pa? Manok na siya. Yung kaong manok na baka muli kao na. Nila ko manok. Nga. Nga. Bayad na pag-inuro. Napinong ko ano? Pili ba? Umok. Kaya ko na ko na. Wala kasi nilang bro sa yan nila. Buwang man. Buwang yung gisulok. Balitaan nila lang. Huwag mo siya nila. Kanon ba niya? Kanon ba? Ngawa? Ikaw ang kanon. Pwede. Paano ito ah? Boys! Dua ka rice? Dua ka rice? Huwag na niya. Ha? Huwag mo. Buko. Di tapos ako na sorry. Bukod rice. Mawan na. Kaon pa yan. Yung kaon mo lagi. Kaon na eh. Bago Doon. na. Ito. Ah, biling ka naman tuloy. Kaon yan ay oo yan. Jangan mo lang bay. Ay ba? Biling lagi dito na ba? Lagi na. Ayam. Dapat pag mga Pili siya gini. Ay, apa? Manok ka? Ito yung manok. Soy. Ay! Gagala rin ay. Diyan ito. Ito lagi na rice. Tunga lang, tunga. Nami man. Punta rin, punta rin. Ay, Tunga tunga. to yan. Hindi ko yung bata. Ay, okay. Daw sa Punta, soy. punta. Eh, lagi bali ba din sa taong ka? Bilin mo. Bilin. Eh, gaya ko gamay na. Awa. Tunga. Tawa din naman ko. Tunga tayan, tunga tayan, tunga tayan. Tuwaan lang ka. Ganun. Sabi mo yan. Hindi mo ko mag-rice yan. Ha? Hindi ka mag-rice. Ano gani? Yan ka, ano gano'n? Sa ka? Oo, tuwaan lang. Makan mo. Ay, ano ko? Lima lang. Saan kung mga lamas yan eh? Kuha na mga lamas yan eh. Oo, mga ano na. Kuha ka. Ha? Kung may nangalamas na. Wah, ang sabaw.